Kumusta mo sa amigos amigas for today's video? Ang akong mga manok, mga amigos amigas nag-atang na sa akong portahan. O mo pag naog na ko mga amigos amigas kasi paroktok sa akong portahan kung kanos ako muna og kay gigotom na sila. O mga amigos amigas ato silang bahugan kanong panahon na kay saan man din magsige man sila panoktok sa atong portahan. O moagi na taaning kulbahinan natong latayan mga amigos amigas para makaadto ta sa ilang nahimutangan no. Okay, ato silang bahugan itong dapita. O di ko na ni paagion mga amigos sa migas maguna-una ni sila o maglisod ko agi mahugi ko ani ron na tablag itaning tanan. Og mo ni mga amigos sa migas gatapok na ni sila din mga amigos sa migas o nagdagan-dagan na ning uban diri excited na kaayo gigotom na ning uban o saon mga dugay-dugay mata nakamata mga amigos sa migas no. Wa nagyod mga amigos amigas giloksohan na jud ko sa mga manok o excited na gyud sila mga amigos amigas o tanawa ninyo gihimo na ko aning ilang tugpahanan ano asa naman ning uban nang laag ng uban mga amigos amigas kay dugay mata nakamata dugay kay maabot mga amigos amigas ato ning tawagon mga amigos amigas kay kung di nato ni tawagon didto ni magpuyo sa mga silingan na masuwa na ba di mga amigos amigas naghimo na jud kun laaning tugpahanan mga amigos amigas wa na gyud bahugan ta mo sige kaon mo diha pagbusog mo andi magsiglaglag sa layo kay ako magsigbahog sa inyo tapos pagdako-dako ninyo na iti nila ang ako ang unod sa lain. Anaon sagod mo o sige kaon mo mga amigos amigas so naani sila din nagtapok ni kaya ako naman silang gibahugan. Nahimo na nako ning daily routine mga amigos amigas nga pagmata sa buntag o di ko pwede nga magdugay-dugay og mata kay nakoy mga alagad nga naghuwat sa ako mo lang makamatag bitag sa mga amigos amigas kay mamahog ta sa atong mga dragon din atong mga alaga mga amigos amigas so may na lang sa sunod nga panahon makapupo ta ani ginagmay og pastilan po ni ani mga amigos amigas di man po di ilalim og bahog ne no kas po din bahog og kinsa may mag-sponsor di hala pag-sponsor na mo kay para makapayta nig bahog. Og din ang dapita na po din ang dapita mga amigos amigas nagbulag-bulag man sila mga amigos amigas kay kini porte magsige man ig pangaway o na po din dapit sa moskotero mga amigos amigas kay basin og gusto ni sila nga dili lamokon. Unsa man ig ablihan man ninyo ni akong balde ha nagbuot-buot na mo diri kuha. Nagbuot-buot nagkuha ang mga manok mga amigos amigas kay gipanggotom gyud slag maayo. Na mapagaw magkuha di mga amigos amigas sig kurok-kurok sa ila. Magapagaw man po dahil o di po ta magsige kurok-kurok di man po man doon ang tao man nato ni manang magkurok-kurok na lang yun tani mapagaw yun tani mga alaga nato mga manok ubay na po di mga amigos amigas so sakto na po di agbahog mahal na magbahog ka ng panahon na. Pero saglit na lang mga amigos amigas kay pohon-pohon makakuan man po tani makalaoya man po tani makatinula ang sabay tawag ana. Basta kay sinabaw mauna na siya. Lami man kay ni mga amigos amigas kini sinabaw bitaw nga Bisaya nga manok o lami kay ni mga amigos amigas sama sa kalami sa nag-istorya. Ay lami pa rin si Lolo. Ay lami pa rin si Lolo ay kumpiyansa. Mo ni mga amigos amigas so nagtapok na sila din kay nag-reunion man sila mga amigos amigas basta buntag sayo. O kining porte lami kay ni isugba kay gabi ka kuan kayo pasaway magsigig pangaway sa iyang mga kuan din mga kasilinganan.
Og maora to mga amigos amigas hangtod sa sunod kayon kita gyapon ta pohon. Peace out.